hapon din sa tanan. Pasalamatan din ako si Papa Pito o Mama Mercy o nila ni Mama o Papa kay tungod sa inyong pag-uyon o pagtando sa among desisyon ni Angelisa nga kanang mag-usa nami isip na minyo. Handa kay salamat ma ug pa sa inyong pag-abag sa among kaminyoon karon ug sa uban sa mga pamilya. Dayon pasalamat sa ko sa mga Deo family. Daghang kay salamat nay tay sa inyong pag-anhi bisan layo. Salamat kay sa kanang effort. Daghang kay salamat ninyo nay tay. Dayon pasalamatan sa nako kadtong mga kanang gahapon ang natandong kay gahapon kay naglantaw ko sa mga muluwa or muihaw sa baboy ba nakita ko grabe dito kayo hindi yun lalim ang pagtrabaho ni kay lantaw ko mababad sa kainit yako katong pagsubok nila kay tingkuan sa silasuan sila ni Lalay Abil, Rente, salamat ninyo sa inyong pagtabang o pag-abag sa mong adlaw karon sa kaminyoon. Ngayon, pasalamat sad ko sa among makeup artist nga gikan pa jud ni pag-prenup hangtod karon hinagwa para lang jud matuman og magmalampuso ng among kaminyoon. Akong isummarize na lang sa tanan nga kung unsa kadaghan ang daa karon sa among kaminyoon mausad kadako ang akong kalipay, ang among kalipay ni Angelisa. Nakakay salamat ninyo tanan sa pag-anhin.